Mayong buntag sa tanan sa magkausapa. Piyesta sa pagpasidungog sa Santa Cruz. Undo gi-discourage naman sa mga katilingban nga himuon nga murag patron no, sa ilang mga kapistahan, pero nagihapoy ubay-ubay nga mga chapels so mga katilingban nga saulog nining mao nga kapistahan no. Pero dili siya ingon nga sama sa laray sa mga santos o santa sa langit, hindi kabahin diha sa sentro sa atong pagtuo ang pagpasidungog sa Santa Cruz. Nilingon nga atong gipasidunggan ang kasakitan, ang kapaitan o ang kamatayon sa atong Ginoo diha Santa Cruz, kundili apil na niini ang iyang kadaugan na di nabuntog niya ang kamatayon, pinaagi sa iyang kamatayon diha sa Santa Cruz. At the back of it, mao ang iyang pagkabanhaw. Kay kung wala siya nabanhaw, walay kahulugan ang tanan. Kabahin ni ana, mao ang iyang pagkabanhaw. O kita nahimong katawhan sa kabanhawan, dili sa kasakitan o dili sa mga pag-antos. So, part po na sa atong kinabuhi. Doon ay tulo ka mga hinungdan no, nganong include kini sa liturhiya sa simbahan no, as we honor the cross of Christ. Nining mao nga kasaulugan matud pa, the feast recalls the three events. Ang kadiskubre ni Santa Elena, mother ni Emperor Constantine, 320 after the death of Christ. Unya ang paghalad sa basilica or shrine built on Calvary by Constantine himself no, mao ang ituuhan nga ang site sa crucifixion of our Lord o ang historical recovery of the true cross mga 629 after the death of Christ. Ang paghibalik niini dito sa Jerusalem no. Munang tulo ka mga importante nga gipakahulugan sulod sa liturhiya sa simbahan. Apan sa laing bahin naghatag usab kanato og pagpakahulugan kung unsa kini diha sa atong kinabuhi related sa mga panghitabo sa kinabuhi mismo sa atong Ginoong Hesukristo. Kay siya man gayud mao ang misulod nining mao nga kahimtang gidawat ang tawhanong kahimtang. Mi-share siya sa tanan gawas sa sala ngadto na sa kamatayon o bisan pa ang kamatayon. Apan diha sa iyang pagkabanhaw gipamatud-an nga walay gahom ang kadautan diha kaniya, walay gahom ang kamatayon no? Sa iyang pagkabanhaw gibuntog ang tanan. Og naghatag natog dakong pagpakahulugan sa unsa man ang atong gilauman, unsa man ang atong gilauman diha sa kinabuhi nga wala nay pagantos ug wala nay kasakitan no? Kinabuhi diha sa gingharian sa atong langitnong Amahan. Kini tataw og tin-aw kayo nga gipadayag ni San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa sa iyang sulat ngadto sa mga taga Pilipos. Gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataw siya sama kanato miambit sa kinatibuk-an sa atong tawhanong kahimtang. Nagpaubos nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Ug tungod niini no, nahatagan kita
o bagong pagpakahulugan, nahakaragan kita og kalauman diha sa tinuod nga kadaugan uban sa Dios. Kini naghatag kanatong dako gayon nga kasiguruhan nga bisan unsa pa man mga pagsulay usab, mga kalisdanan nga atong masinatin ining kinabuhia, ug bisan pa ko ng kamatayon muhulga kanato, no? Malaumon kita nga nagaila, kita nga nagatuo kaniya makaambit usab sa kinabuhing wala nay katapusan sa gingharian sa atong lagitnong amahan. Dili masabtan sa mga ingnon nato, banggitan sa kalibutan, sa mga gamhanan, no? Kay usa kada kong binuang matud pa sa pipila, wala gani makaluwasay ang kaugalingon, luwaso na hinuon niya ang tanan, no? Apan ang pamaagi sa Dios dili sama sa pamaagi sa tao, no? Ang pamaagi sa Dios tulog karon gayud o dili gayud matugkad diha sa tawhanon o sa kalibutanon nga pagsabot, no? More than 2,000 years ago, alang sa pipila, natapos na sa dihang siya na pakamatay sa krus. Apan nagpabiling buhi, nagpabiling ligon, o naghatag o dugang nga pagpakahulugan alang sa tanan nga nagbarog diha sa tiilan sa iyang krus. Gipamatudan una sa tanan sa iyang inahan nga bisan pa man, no? Gidawat o gitipigan ang tanan sulod sa iyang kasing-kasing. Tausab, no? Magpabilin unta hangtod sa hangtod diha sa atong pag-ila, diha sa atong paghimaya, o diha sa atong pagsimba, no? Kaniya nga gilansang sa krus. Malaumon ug madamlag, makaambit usab kita sa himaya nga iyang naangkon, hinaot pa unta. Palihog manindog.